Sausa sa suka gyapon. Kana. Dayon. Parat man. Di kaya nga mayroong ng condiments dyan, oh. Aking lalang. So, talaba, guys. Talabang gamay. Tapos butangan mo Uy, kani. dako dia. Dayon. Danon. Asin. Ganun kani. Tapos kalari. Bisik pansit. Hindi man daan kulit mo. Oy. Ah. Ba? Para mas masarap. Ilang kilo nyo sa ano? Wala pa ma? Oo. 150. Parang mas lamig. Eh guys, ang pag-i-apply. Oh. Apply. Ano guys? So this one is skin conditioner. Bilihan lang na siya. Ilaw pa. Tuunan pa na iya. Pagkatako na lang.